Padayong gipangita sa kapulisan ang tulo ka tawo nga nanulis ug suway pang nangarnap og taxi, laing sakyanan ug mga motorsiklo sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Duha sab ka tawo ang samaran dihang namusil ang maong mga tulisan. Ray Pasaporte, Sugid Lini. Naguba ang bumper og nalumping ang yantas sa tuong bahin sa Emerson's Taxi nga dunay plakang JEC 386 nga napalgan ganihang kadlawon dinhi sa Barangay Tabunan, Bukirang lugar sa Dakbayan sa Sugbo. Gingong gipadagan kini bisan og flat ang ligid. Sa tulo ka wa mailhing lalaking tulisan gikan sa Sitio Inad sa maong barangay pasado alas 10 kagabi. Din ilang gidumbulan ang motorsiklong gimaniho ni John Ray Carpentero. Samtang nag-angkas ang iyang mga kauban nga silang Lucio ug Jason. Gipusil sa iyang kilid si Lucio sa usa sa mga tulisan human misukol dihang gikuha ang ilang kwarta. Duna say pangu si Carpenter human malamba sa karsada. Samtang nagpasad ang bala sa 22 o 45 kalibre nga armas ug usa ka pakete nga gituho ang shabu. Kalatan mig dasmag. Ang kalibutan nalamba min. Ko among kwarta. Yan idisoko lang kauban dagan diri gipusil. Nego diri. Mitago sa kasagbutan si Carpentero ug iyang nakit-an ang laing nagmotorsiklo nga gipara sa mga tulisan ug gibunalan sa armas ang tangkugo sa driver. Gibiyaan sa mga tulisan duol sa Ayala Heights ang motorsiklong pula nga gipanag-iya sa usa ka ramil abatayo dihang ilang nakit-an ang nagparking puting Chevrolet nga dunay sakay nga duha ka babae. Matud sa gwardiya sa Ayala Heights, nakadungog siya og usa ka buto dayon gisakyan sa mga tulisan ang Chevrolet paingon sa busay. Nangayong tabang lagi ako dre kay sige ma'am, huwat lang ma'am kay akong gitawagan og kauban, ana nagsakyan mo kay may nasakyan ay kuha naman. Pag-abot sa Barangay Babag, gibiyaan sab sa mga tulisan ang Chevrolet ug nipara na sab og laing motorsiklo nga gimaneho ni John Paul Zamora, usa ka criminology student. Apan giabandonar sab ang maong motorsiklo sa sitio garahe sa Barangay Busay ug nisakay na sab sa multicab sa barangay nga padong mangumpra og utanon sa Carbon Market. Nagtuon gamong kaila kay man kuya, sakyamin na. Nagtuon ni pagkahunungan iyang backride mo isakay paglingi nako kay diri ko right side na amang motor tungod. Nya paglingi ko nga sila man tulo na nakay ang motor gibiyaan min naglain akong nahuna kay naa na bay dagang hitabo dito dapat among pangawatag motor ko kini karnaper gini. Ako i-drive na. Diha na sila pagharang nila namo. May mga bitbit nga ba? Naa sila gibit-bit nga bag. Kanang kuan sa pistola. Ni anak ko hunong kay atong inyong nga anak sa matyan ko dong ari ramis na matyan dong di man siya masugot hunong ni kay kanang peligro kuno nila ay pa adtugi kuno sila sa saylo nga nay sakyanan. Pag-abot sa lahog, misakay sa jeep di paseroan ang tulo ka lalaki. Nagpatabang sa Busay Barangay Halls silang si Sabal ug Zamora, samtang ang duha kasamaran sa pagpamusil gidala sa pribado ug pampublikong tambalanan sa Dakbayan sa Sugbo. Ray Pasaporte, News 5. Padayong gimakak sa Korean National nga di iya mo mipatay sa iyang asawa ug sa iyang mga ugangan nga napalgang wa nay kinabuhi niadtong miaging semana sud sa restaurant sa Barangay Maribago sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nasuta sab nga ang akusado gisentensyahan sa kasong estafa human na maligya og sakinan nga kinarnap. Sugin Limi, Andrea Patenya. Human matahi ang iyang mga samad nilaslasan sa Tambalanan, gitanggong dayon sa Lapu-Lapu City Police Office si Kim Se-wong, ang Koreanong suspect sa pagdungga patay sa iyang kapuyong si Young Mi-an ug mga ginikanan ni ining si Ho-an ug Kim Sunok sud sa Hangawi Restaurant niadtong miaging semana. Kiway makitang marriage certificate ang kapulisan nga magpamatuod nga kasado si Wong ug si Young, kasong multiple homicide inay parricide ang ilang ipasaka batok ni ini. Apan gihimakak ni Wong ang pasangil. Matud diini, human sila nag-inom sa iyang kapuyo ni adtong Huwebes, niuna siya katug pag-alauna sa kadlawon. Ug hapon na kuno siya nakamata ug nahibong siya sa iyang pagkanaog na nagpasad na sa sahog ang mga patayng lawas sa mga biktima ug nawagtangan kuno siya sa insaktong pangisip ug naglaslas na lang. Naput haung sel. Going. Ako shifting. War skill. What? War skill. Patay. Patay na. Yeah. 5 o'clock something. So it was not you. Yeah, no. Who did it? I don't know ako so. But why did you flash your ring? Ako checking mama pabang. And then ako wife. Ako.
Mosquito. You wanted to die because of what you saw? You cannot think? Apan mato ni Lapu-Lapu City Police Office Director Senior Superintendent Armando Radok, ligo ng circumstantial evidence batok sa dinakpan. Gani gikusyon ni ini nga kun inosente gyud si Wong, nagpatabang unta ni sa gwardya dihang nakitaan ang mga patayng lawas. Wa sab kunoy laing tawo sud sa maong establisamento, gawas sa tulo ka biktima ug ang suspect mao nga way laing mapasanginlan gawas kaniya. Possibly kahaman na kay other person inside that room. Wala person. Yan sa pag ang duha ka consul who visited us last Friday, consul and police attaché, niya sila nga, naka-interview man nila. Itong kadlawon dito sa hospital. Lali mo, ilang resulti nila ni Maho pang Vino. Wala siya mo nila, wala mo siya mangkon. Ang gulong away sa pamilya ang gisubay nga motibo sa krimen. Mato ni Radok, taod-taod nang magsigig away ang maong pamilya, mao nga wa na misud ang gwardya ni atong Huwebes sa kadlawon dihang nakadungog siyag singgit kay naana da kini sa ilang mga panaglalis. Gipakita sab ni Radok kining nadawat nilang kopya sa judgment ni RTC Branch 18 Judge Gilbert Moises nga si Wong guilty sa kasong estafa ni atong September 15, 2011. Ang maong kopya gihatag kanila sa abogado sa usa ka Kim Wang Shok kansang gibaligyaan kuno ni Wong ug usa ka Mercedes-Benz nga nagkantidad og 1.5 million pesos ni atong 2007 nga nasayrang kinarnap. Sa maong judgment order, gisentensyahan si Wong og pagkabilanggo sud sa upat ngadto sa 20 ka tuig ug gimanduan sa pag-uli sa 1.5 million pesos ngadto sa biktima. Mato ni Radok, susihon usa nila kun peke ba o di ang maong judgment ug kun duna na sabay arrest warrant batok kang Wong. Ang sa other case niya, convicted siya o doon na mga naning warrant, then he will be turned over to the court. And the court will be informed also that he is now being charged of a multiple homicide. Diyang gipakita kang Wong ang maong order, wa kuno siya'y kalibutan kabahin ni ini ug wa sab kuno siya'y kalambigitan sa car dealing ug niadtong 2012 pa kuno siya miabot dinhi sa Sugbo. You're not dealing vehicles? No business in car? Yeah, wala. Wala? Yeah. Andrea Patenia, News 5. Sulo ka welder ginireklamong giilad sa usa ka 62 anyos na lalaking illegal recruiter. Sugin ni King Perez. Sa mga sakop sa Parian Police Station sa syudad sa Sugbo, si Sulpicio Quinio, 62 anyos, human gireklamo sa tulo ka mga aplikanteng welder kay gingong padayong nangayog kwarta kanila bisan og mihawa na sa Manpower Agency. Managlahi sa bangan sa dinakpan sa mga nakuha ining identification cards. Na-recover sa bang kwartang nagkantidad og 5,000 pesos human sa gihimong entrapment operation alas 11:30 sa buntag kagahapon. Kailan siya kaso na estafa o kinikuan, legal recruitment. Ni depensa pa si Quinio nga siya mo imitabang sa tulo ka reklamante kay wa kuno ni makapasar sa pag-apply sa maong agency ug matud pa gisaaran siya nga hatagan og pahalipay. Mga aplikante, nangyusa ko sila nga, sir, palot sa lang ni, kay nga no? Tagaan ka na kung pahalipay. Pati ka po, grupo ni apply, ang ni back out, tungod nakamatiko ni mo, kung unsa ka ngay kwarta. Nanawag ka na ko, kay mangayo ka, wa kami ng pahalipay sir, niana ka na, storya ni mo ang owner sa place well, nga, kailangan makahatag ni sa katunga sa placement. Asoy sa nailad nga si Stallion Lopez, nag-i-interview kuno siya sa dinakpan ni atong Marso 28, subay sa paglarga ni ini ngadto sa Qatar ug nahatagan sa job offer ni atong Abril 2. Apan ni atong Mayo 11, naningil kaniya si Quinio alang sa placement fee aron daling makalarga. Gani gikuhaan pa og video ni Lopez ang paghatag sa kwarta kang Quinio, human nagduda nga usa kini ka illegal recruiter. Ako na wadyo ko kabawanan niya nahawa sa agency nga dito na ko nakaibaw pagpadong sa medical. Nagtrabaho si Quinio isip usa ka technical evaluator sa Placewell International Services Corporation ug giklaro sa officer in charge ni ining na di mahimong makarecruit si Quinio. Mas maayo kung kinsa tong mga aplikante nga nailad or something yung pangayuan sa pwede gud sila mo ari-diri sa dito kung ano files.
Awhag karon sa maong agency nga mosumbong kon aduna pay laing na biktima si Kinyo. King Perez, News 5.